Si Rab, usa ka rabbit nga laagan gigukudsa sa gutom nga igol, may gani nakaikyas si Rab ni sudya ning usa ka langob nya nagtuon na si Rab nga safety na siya. Nya kaninday nga langob kampo dinhi sa mga bitin. Daghan kayong bitin diring lugar mao nang si Rab perting kulbaa kay pagkita niya ang mga bitin ng gawas ni strike ang usa ka bitin perting dagan ni Rab. Nakulbaan jud maayo si Rab mao nang nisutoy siyag dagan kay para niya murag baon jud ni iyang adlaw kay himuon na ni siyang pamahaw aning mga bitin. Yan strike ang ikaduhag ikatulo mao nang si Rab perting dagan ni Rab. Nakulba na gyud siya naghinuktok og nagampo nga mahita makagawas siya aning lugar nang gawas ang mga bitin kay nakasimhot ni Rab. Naghinuktok si Rab og nagunahuna nga nakaingon siya sa iyang kagalingon nga may pagwa siya mulaag para dili ko maingon ani kay perti man akong kulbaa. Murag mao naman jud ni last na kong adlaw mao nang si Rab perting dagan Rab makaikyas baka si Rab diring lugar.